Muabot sa 2,000 ka mga estudyante gikan sa nagkadayang lungsod sa Cotabato Province ang mikuha og Provincial Scholarship Program qualifying examination alang sa school year 2022-2023 ang gipahigayon sa Provincial Capitol Gym, Amas, Kidapawan City kagahapon Abril 20. Ang eksaminasyon alang sa mga estudyante nga nisumiter sa ilang rekisitos niadtong Enero 3 hangtod Pebrero 28, 2022 nga gustong mamahimong scholar. Ang swerting makapasa mopailawom sa final review ug evaluation. Ug ang mapili nga scholar sa probinsya makadawat og 6,000 nga allowance kada semester nga ilang magamit pambayad alang sa matrikula ug uban pang gastuhon sa eskwelahan. Sa kasamtangan ng probinsya, dunay 2,012 scholars o gipunduhan sa kapin 24 million pesos sa probinsyal nga gobyerno sa Cotabato. Kahinumduman nga miabot sa 919 ang nadugang sa scholarship slots sa probinsya. Ang PSP Qualifying Examination gipangunahan ni Provincial Scholarship Coordinator Noreto Mazo, kuyog ang ubang personahe sa Cotabato Province Investment and Promotion Center. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.